So welcome back mga ka-feelings, no? Ugato na karon sayron Ate Jane ibutang nato ipahilo na nato sa imong kahimtang kung ikaw si Adeline kanang ipabilin mo ba nga tago sa kung ano kahin itago nga sekreto sa imong anak kung kinsa ang tinuod niyang amahan. So, kay ang iyang pangutana sa ato karon nga kuan man nga ipabili dili daw siya mahadlok daw siya nga sumbungan ang iyang anak kung kinsa ang tinuod niyang amahan. Kung kuan ikaw, imo kang ihikaw ang pagpahibalo or tungod lang kaha sa imong mga gibati nga mga kung ano, mga kasuko or mga tinipigan nga mga pagdumot pa sa mga nahitabo kanini. Yes, Ate Will. Actually, sa ako na personal nga experience, kasabot ko sa iyang gibati, kanang iyang mga siguro dala pa na sa mga kahiubos o mga pagmahay nga iyang nabatian gikan atong ingon palagi pagmaltratar sa iyahan, no. Ako personally, ingana pod susama pod ana ang akong naagian na ako'y anak o wala na ingon nga nailhan pa ang amahan. Pero samtang nagdako ang bata samtang naba sa sulod sa tiyan Ati Will, ako gyung naisipan dati no nga di gyud nako ipaila. Ay, Mao gyud okay. naasa kong huna-huna bahala og magkaunsa-unsa di gyud nako ipaila. Pero sa ngadto-ngadto mapupos ang imong kapungot, madawat nimo ang kamatuoran og ma-analyze nimo nga ang mga panghitabo dili ra sa kadtong nibiya or nagpasagad naapod tay contribution kay ingon pa walay mailad o walay magpaila, di ba? Na amang yun na Yes, nga mga oo. linyahan. And the more nga magka-mature ang huna-huna sa tao, labi na sa mga experiences, inubanan pod sa paggiya sa mga ginikanan, mga ahead sa imuha nga naghatag or nagtan-aw pod sa imong maayong nga kaugmaon. Medyo mahayagan imong huna-huna nga katungod sa bata ang makabalo sa iyang sa iyang pagkatao. Parte sa iyang pagkatao kung kinsa gyud ang tinuod niya ang iyang gigikanan kung kinsa gyud ang tinuod nga amahan og inahan, and syempre parte pod sa iyang pagkatao nga makit-an man lang or mailhan na iuban makontento na gani makabalo sa pangalan or makakita sa nawong, pero wala na sila pakialam makitaan pa ba nila sa personal. Mana akong na-realize labi na sa pagpakuano ingon pa pagpalamdag sa akong inahan nga dili sayop sa bata ang nahitabo. So nganong ihika nako ang katungod sa bata nga makabalo sa kamatuoran nga wala man siya labot. So naa na ipahibalo sa bata ang iyang katungod og naa na sa iyaha ang ang ingon pa pagdesisyon kung dawaton ba niya, hanapon ba niya or makontento na siya sa kung unsa ang imong na-feed sa iyahang nga mga information. So mao to ang akong ang akong approach, ang akong application sa akong nga kaso. Pero mao na giingon nga case to case basis na kay naay uban nga dali ang ingon pa ang pag-absorb sa shock nga nahitabo sa ilang kinabuhi, dali ang pag-recover na apoy uban nga taas-taas at will bisan pa og Yes, pila na Ate ka mga Jane. katuigan murag di pa niya kaya, so dili pa pud siya andam nga i-open sa iyang anak ang mga butang-butang kay basin siguro sa iyang huna-huna nga pag mo open up siya mo balik ma-press ko ang tanan-tanan. So mao tay akong kuan sa iya ha. Pero sa akong kuan pod pag-calculate, mathematician. Mathematician. Di ba kay 19 siya katong pagkahitabuan and then nakauli siya 35 years old. So ako gi-assume mga 16 or 17 or taas-as pa ang edad sa bata Yes, karon. So oo. dili na ingon nga maglisod og tanto sa pag-absorb. Kay actually bisan siguro mga under 10 years old sa karon nga mga panahon tungod sa ka-advance sa atong teknolohiya, medyo naana sila idea about nang ana nga klase nga set up sa pamilya nga nung Yes, nagkabulag ang ginikanan, pero dili lang nga ingon nga makuha dayon nila or matuhog dayon nila sa ang mga thoughts, ang mga kamatuoran
pinaagi sa mga termino na gamit nato kay na ay ma-absorb nila pero sa terms nga kung asa kanang mga termino ba nga mas dali nilang masabtan while kita nga mga dagko lain pa datong term so medyo dinha siguro maglisod pag-absorb pero kung ing-ana na nga edad Yes, oh, dako sa akong na. kaugalingon Mm-mm. confident ko nga makagets na siya o sa akong kuan pod nga naana na siya yung mga initiatives or naana na siya yung mga idea nga nung lain og itsura or something ingana ba so dili Yes, na na Ate Jane, mga 10 years old or Mhm. makita na nimo, makita na sa bata kung lahi og hitsura ang kanang iyang amahan sa iyang kung ano iyang nakita nga lahi siya pero siguro Ate Jane mo kuan baka anang kanang kadugayan ninyong ipon murag magkaparihan na po ninyong naon. Mo'y di bitaw ba? ilang Oo. ingon nga Di ba mo, magkadugay andam, nga Ate magkauban Jane, mo no? murag mo ang gidra pod Gawa siguro kung white gid nga foreigner, murag Mhm. Chinese siguro iya ang husband kay medyo to man sila sa kuano kanang Hong Kong murag inana. Oo, nagpuyo. So medyo na ay ka match sa atong mga similarity itsura. ra oo. So, Yes. manay ga akong giingon no nga sa ingana nga edad dili na as in lisod gyud kaayo ang pag-open up sa imong anak sa kamatuoran. Ayaw lang siguro ingon nga i-open nimo ang nahitabo na kanang murag ah, dalaga ni pagpangdaot kay bisag sa mga studies labi na sa mga experts no sa mga doctors nato kung magkuan taog ka matuoran dili lang nato ingon nga i-share nato sa bata pero naay mga pakapin nga istorya nga makadaot kay Yes, dili na maoy ideal dili na pinakasakto nga pamaagi pasagdi ang bata nga maoy makasayod or mangutana kung unsa gyud ang nahitabo dili din ha sa punto nga nagbulag mi kay mauningin na nga napuno og pagpangdaot labi na sa nga nang edad lagi no Yes, nga nako ng edad ang iyang anak. dili So, na nimo di na ingon nga lisod. kuan pa Mm-mm. lain pod ang impact og ikaw daghan kay istorya against sa imong partner nga wala na nimo gikauban karon or wala na nimo ikasinabot kay bisan man og ingon pa may katarungan ka nga mag-grant ka og ingana pero maot sa imong image mahibal-an nga nganong kinahanglan pa man ko nga di naman to maotro bisag unsaon Yes. siguro Past kuan ra is past. na yes yun. oo og sa pagkakaron siguro mas kuan mas tawagan na mas dali ka nga maka-open up sa imong anak sa kamatuoran kung ikaw mismo sa imong kaugalingon dawat na nimo og nibuhi na ka sa kaniadto sa kanhi nga panghitabo kay nabaya sa iyang kwan at tiwil nga gisiguro gyud niya nga ipakita nga okay siya bisan og dili Yes. para sa ko Murag dili na pa siya effective something feeling Mm-mm. nga kanang pagdumot. Yes, oo. Oo. And at will dili kaingon nga fully successful or fully accomplished ka sa imong kaugalingon kung tanan nimong gibuhat is para gihapon sa tawo nga nakapasakit sa imuha kay ang dili siya ingon true happiness nga okay ko ingani ko naka-achieve ko ingani pero para ra di ay sa iya ha dili para sa ko dili siya practical or dili siya ingon pa matinud anon nga Yes, pag dighapon siya malipay na Ate Jing kay nagsige man siya kana huna monitor. paghapon Oo, ka nga oo. makabalos ka ato. Mm-mm. Kinahanglan ang imong buhat nga mga achievement, ang imong mga gipaning kamutan para sa imong kaugalingon. Para ma-feel nimo nga fulfilled ka bisan pa man sa imong naagian, okay ka and best ang imong gibati karon bisan pa og naka-experience ka og ingana dili kay ning kamot ka para sa iya wala gihapon. Yes. So maura to ang akong medyo duol-duol gyud sa akong kasing-kasing ang experience yes, karon. morag makarelate ka. Ate Relate Jing kaayo, Gaman. Ti Will. So sa ako pong ikadugang no sa atong letter sender karon nga dapat imo nang i-release ang tanan nimong feeling nga ano against yun. atong lalaki nga nakapasakit sa imo ha. Uban sa ing ginikanan kay medyo napakay gamay nga gihawiran nga mga pagdumot. So dili na siya mawala sa imong kasing-kasing kung dili ka ma-peace of mind kung naagihapon na siya mapriso gihapon ka sa imong mga negative feelings. So sa imong pangutana kanamo duha ni Ate Jane nga insakto ba ka sa imong desisyon nga dili gyud nimo pahibaloon ang imong anak kung sa tinuod niyang amahan. Sa amo duha ni Ate Jane diri murag dili gyud siya insakto.
dapat imo siyang pahibalo no bisag sa iyang edad na karon taas na siya edad pero ang imong gikahadlukan kay basin na ay kaning unsay epekto nga sa iyang kinabuhi kung makabalo siya kung kinsay tinuod yang amahan. Ayaw lang daota ang iyang amahan o ayaw lang hatagi og kuan kanang negative nga mga katong gipangbuhat sa imong yang amahan sa una sa imuha ayaw na to isulti sa imong anak. Kay naamay mga kuano na ay mga panghitabo nga dili ginato hold. So ang Ginoo na ay purpose sa tanang panghitabo sa imong kinabuhi. So mapasalamaton ka nga bisan sa imong mga kuano mga ups and downs sa una apan gihatagan ka sa Ginoo igong kusog nga makabakwi ka naka-stand out ka so karon nag kuan ka no maayo na ang imong kahimtang so grasya gyapon na sa Dios kay kung kamo pay nagkadayon adtong imong kuano past wala siguro ka karon dili ka maghapon magmalipayon kay medyo kuan siya irresponsible siya nga amahan so pasalamat ka sa Ginoo nga gihatagan kaniya og guide no giya kung unsay imong angin buhaton so adilin na ay kuano nay among ikahatag nimo nga according to expert nga na 11 effects of not knowing your kuan biological father so kinahanglan nga kuano aron walay negative effects imo gyud siyang pahibaloon. So number 1 is identity. Ang identity sa bata murag dili maka kuano dili siya makumpleto kung dili niya makita ang iyang background, ang iyang mga heritage, ang iyang genes, ang iyang personal values ug self-esteem ug Mga belief. kagikan. Iyang mga kagitan ug ang iyang mga kuano kaparintihan kung kinsa iyahang mga kapamilya diri sa Pilipinas. So, di man gid siya mo di man gid siya maka-claim didto sa side sa imong bana karon kay di man gid siya anak. So, bisag unsaon mo balik gid siya sa iyang originality. So, number 2, societal stigma. So, dako gid ko na kayong kalambigitan no nga naagi man siya sa iyahang mga iyahang kagikan o sa iyang early age nga ang bata nagkinahanglan gyud og kining imong assistance sa pagdako niya kay labi na Ate Jean nga makadungog siya mga harsh word or ibuli siya dito sa school nga uy lahi magnaong iyang papa kanang di ba bata pa ang iyang mga peers ang iyang mga kadula murag dili gyud kanang malikayan nato nga na ay bullying so labi na og taas ilong ang imong anak na ang iyang papa mubo or ang iyang mabali ang sitwasyon so diha nimo makita kay mangita ra bagini mga bata og ikabuli sa kuan mo ato so inana atong likayan mo na siya isapod na siya nga atong kuano mahitabo sa atong mga anak nga di kabalo sa ilang amahan and then 3 sa psychological effect so basin imong napanid-an karon ang imong anak nga na ay kuan Ate Jean bipolar mode disorder. Kalit-kalit Yes, kalitrag kasapot, kalitrag katawa, kalitrag kalipay. So mo na siya kay dili siya maka ano na siya mubati siya kalisod sa pag-handle sa iyang iyang kinaiya o siya kasabot no mo nang makalit di nato masabtan nga uy malipayon pa maning akong anak karon pagkataud-taud ni sapot naman. So dili matag-an ang iyang kuan mood. So number 4, attachment issues. So siguro bisag gipakita nimo ang imong anak sa imong pagpalangga or pag-care no, pagpamper pod sa iyahang stepfather. Pero murag naagi feeling Ate Jean nga lahi no ang instinct gyud sa usa ka tawo nga mo ko ang gid nga murag na magigipangita pa nga kanang lain nga iyahang murag kulang pa ang iyang life no di pa siya satisfied na ay something missing napagyoy na miss sa iyang kinabuhi so mo na giingon nga dili gyud pwede kinahanglan gyud ato gyung pahibalon ang imong anak bahalag mo adto ba siya or di basta kay napahibalo nimo bisag karon na nga dako na siya pahibalo alang gihapon kay mahayan ka or ikaw ang i-blame niya sa mga panghitabo. So na last overall life satisfaction. Mo naging ano nga wala dili siya masatisfy. Kung unsay iyang gipangita wala siya kabalo kung asa siya paingon kay part gyud sa iyang life nga
kung unsa iyang kagikan mura yun nga dugo manguan gid ati Gino. Yes, oo. Mangita gid siya sa iyang kagikan o mangita gid ka sa imong kaugalingong dugo no kaliwatan. Andi nag-ingon pod ang atong balaang kasulatan no sa mga gipahibaw diri nga naingon nga what does the Bible say about the irresponsible father? Bisag irresponsible tong amahan sa imong anak apan giingon gihapon sa Dios nga diri sa 1 Peter 5:7 nga casting all your anxieties on him because he cares for you. So kinahanglan gyud nga imo nang wala ang imong abugo na nimo ang imong mga kaning kabalaka or mga pagdumot baon sa paning mga gihuna-huna nimo nga dili maayo kay naa gihapon ang Dios nagauban nimo. So kinahanglan wala na ipabili nimo nga mga pagdumot diha sa imong kasing-kasing. So, atong ipadayon ang pagbasa sa atong napiling quotes for the day. Gikan sa happierhuman.com ug sinulat ni Bethany Hamilton. Nag-ingon, strive to find things to be thankful for and just look for the good in how you are. So, Ate Jean, gamay lang pagpahalapad sa atong napiling quotes for the day. Yeah, siguro Ate Will, kuhaon ako na sa akong experience, no. Tinuod nga na ay mga kalisdanan sa kinabuhi nga mga nagitawag na nga mga pagsulay o sometimes muraga mo feel ta mo bati ta o kakapoy and syempre di na malikayan sa hay makahuna-huna ta nga mo surrender pero mao nagingan no nga mapamaning kamoton ta nga hanapon pa ang mga butang or kanang magmaningkamot magdasig pa ta nga mohanap or makakaplag og mga butang nga angay nato nga pasalamatan hanapon ang ingon pa good sa mga butang-butang sa mga experience nga atong naagian instead nga magpapildi ta sa kalisdanan magpapildi ta sa kakapoy o magpadaog ta sa mga pagsulay hanapon nato ang kaayuhan nga gihatag sa atoa sa kana nga higayon and pasalamatan nato ang mga butang-butang og syempre tan-aw nato sa atong kaugalingon ang worth nato dili lang sa kung giyon sa pagtatra sa mga tao pero kita mismo sa atong kaugalingon kabalo ta kung unsa atong kapasidad kana ang angay natong pasalamatan og kana ang angay nato nga ingon pa panghingusgan aron makabalik ta og bawi sa atong pagkatumba and syempre mas lig-on pa ta sa atong pagbangon. Yes, correct Ate Jean. Salamat sa imong pagpaambit. No, o karon ato ipadayon ang pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa Acts 8:38 nga nag-ingon. And he commanded the chariot to stand still, and they went down both into the water. Both Philip and the eunuchs and he baptized him. So nagpahinomdom na usab ka nato mga ka-feelings nga pinaagi sa bunyag sa tubig kini na naghatag og kahulugan nga sa atong gibiyaan na ang dunot natong pagkinabuhi o mibiya na ta sa pagbuhat og mga sala. So pinaagi sa panabang sa balaang espiritu nga mong konsad ka nato kini ang maghatag ka nato kabag-uhan sa atong pagkinabuhi o giawhag ta niini sa Dios paghimo sa pagpabunyag, no? Kay binaagi kuno sa bunyag kita maluwas. Feelings maoro to ang atong ika-share karon ning kahaponon. Ug wala naman tay igong oras panag-uban-uban ug hantod na lang ug mga adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. O kini si Ate Wela ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.